aya kaning wa tay bunol asa ka ko mangita sa bagay na ron. Lami kay patay tawo. Unsay buot pasabot nimo migo? Kasi gusto nga maanhing boards. Kay ako, andaman po ko mo balik sa presuhan o gusto nimo. Uy, tukmol! Para ba impierno, lugar pa kayo para nimo. Di ba po ka mahilangit kay sayuta parang daan, wala mo dawat nimo. Ano gusto nimo? Ayaw pag inana migo kay daw na ko sila. Wa ka kabalog pili presyo ani. Unti mo kinabuhi ninyong tulod mo kabayad ani. Kabalo ko pilay presyo adto. Kini, kabalo ka pilay presyo ani. Ganina ra kayo ka. Joke ra man gud to ako ah. Gusto na giday ka mamatay? Walay usong joke dre. Diba laay pag walay pagmunol? Mamatay na gid karon. Oh, gigang mga ka! Oh. Kuta ba kalong yo? Napaitan yo. Mamatay na gid karon. Fire! Ay, buto. Bus, patyo na nato ni. Patyo na tika. Hoy! Asan ka mo? Ikaw dangag ka.